Kaya po kita sa Susabang Purok, sa Purok Aspang, Barangay San Jose, Jara Santos City. Bukid na gini kaya ang yang barong-barong taon nagambo sa pangpang dahil ang atbang kita na to ang bukid usa ka tigwang babay nga nagpuyo pod nga naginusara ato nga sutaon wani iyang balay na siya lan yapon di kabalo Bisaya kabalo. Okay. Di ara si Lula. Mama Lula. Ito may yato po. Mayong hapon. Fifth lobby ko man, fifth lobby ko. Ha? Fifth lobby ko. Dahil Fifth lobby ko man, fifth lobby ko. Mayong hapon. Fifth lobby ko. Dili na sa kadungog. Kayo? Fifth. Okay. Nadari ang iyang kuano ang atbang sa ilang balay bukid na niyo. Nata sa bukid sa kilig kay Purok Aspang. Okay. Pulupalim ko. Ha? Pulidada, pulupalim. Do? Kami lagi kong pilipali. Pulu. Siya na. Jana gunita. Tibaw gunit. Wala ka rin. Tala tilalu pali. Siya na isa gyapon. Siya gisa dire. Hindi Wala na kalaw. ba na? Pinagkalito ako. Wala. Wala ba Chairman? Wala. Okay. So, ulit ang iyang pagkaon Chairman sa sistema. To kal mata doon na biya kun Amis. ni apo po niya mo sa si Kaka. Kaka Urtis. Review sa... Ginhatdan na lang ang pagkaon siya. Yanis. Apo ka niya. Apo sa tuhod. Apo sa tuhod. Ang wala na siya bana. Wala. Ang mga anak niya uban. Narito sa Kalataw. Sa Kalataw, pobre pod, lisod pod. Oo. Lisod pod. So ang pagkaon niya unsa may sistema? Okay lang nga po. Kanang ginahatdan lang. Oo. Nahatdan lang ninyo. Upang matagabi siya rin matulog dire. Oo, isa ra isa. Dili ka wala siya mo binisaya. Dili. Blaan pure. So ang pagkaon ni pamahaw paniud to panihapon ginhatdan lang. Oo. Ginhatdan lang. Okay, pero ilisod pod ang inyong kahimtang dire no. Isod po. So maglisod pod mo. Pilay na edad niya. Pilidad mo amde. Tinta sobra. Si Tinta Ang Sobra. panganay anak ni Sir si Tinta Kapin. Si Tintay Hapit na siguro ni 100. Hapit. Sir. Ha? Hapit na siguro. Nasi yang Kaya ang iyang anak si Tinta ang edad. Kapin. So siya karong tiguang na Ang dulo niya. hapit na mag 100 banabana ninyo. Babot lang sayang senior. Mamo to yung sayang ayed sa senior. Hmm. Pero sobra 100 na daw niyang yung edad. 100 na. Asa man niyang ID? Nasa kong ate. Ah. Iyaan, wala man sa dire. Okay, so kung sobra ni dapat nakadawat na ni siya og kuan. Kaning hinabang sa ayuda sa gobyerno katong centenarian ba? Tong 100,000. Sa senior kani wala pa sa kadawat sa senior. Nalang sa ID pero wala pa sa kadawat sa senior. Dunay ID pero wala gyud kadawat. Wala. Mo ni dapat tabangonon. Ug atimanon sa CSWD pero murag wa man magikutar ang CSWD. Hangyo na nato atong mga viewers basin makatabang kang wala siya nagsakit, wala siya nagsakit. Da tamdok kam. Tamdok. Da tamdok kam. Da. Kitamdok kam. Kitamdok kam ba? Tamdok. Naham daw ni buti uta kaya ni magudi lawah guye. Kata yang Lawah kuali ti tamdok ni. Ati uta kaya niya mago. So apo nakastuho di ay. La mago ginala. So sige lang kaya itong panikamutan na to nga pinagi sa atong viewers dunay mga tagong hinabang magsinding og stars pinagi sa atong Gcash. Mubalik lang mi kung makakwanta. Tabangan na to si Lula sa iyang kuan. Mura na yung gibati daw hawak likod niya sakit. Puro lang taon nimo tino mga 100 na yung edad. Ang kuan ni Nubinta ni Kapin. Binda ka pin. Istorya mi to ihang kuan kay ihang kuan gud ni. Pero hapit na siguro mo 100 ni. hapit na ni. Sing nanay ka tigulangon. Tinta gud ang kuan. Ato ting lang taon mura na iyang balay.
O kana unsa man na? Tabako unsa man na? Bako na. Ah, tabako. Kay ang lulo niya sir, lulo ng bata oh. Lulo si kanang babae. Tinta na kapin. Ah, okay. Ya daw ni mata gula. Mata daw, mata. Di siya kita. Ah, di po sa kita? Kutamdo. Hawak na niya. Hindi ni guni. Okay. Kudakalikat daw kantala sa galawag tay. Bilang sa kabangon basta mo tukar ng sakit siyang hawak. So, sige. Siguro mo ni usab mga ikaduha na ni chairman ba? Ikaduha oh. Nga atong gibisita. At murag tabanganan si imong purok. Okay. So, mo to. Ang salamat sa imong kwan. Manghangyo lang ta sa atong mga viewers nga kung si matabang sa kahimtang ni Lula nga nagpuyo, nag-inusara, hatdan lang siya ang dunay apo. Lisod po ang ilang kahimtang. Apo sa tuod tong yang nag-translate ganina siyang isulti kay blaan man gud ni dili makasulti og Bisaya. So mao ni ang mga kahimtang sa atong mga bisita karon nga mga angay tabanganan og naghangyo ta sa atong mga viewers kung basin do na may malumong kasing-kasing ato ning balikan si Lula unya para mahatagan og igong hinabang gikan kaninyo sa atong mga viewers karong adlaw.